nga nagasangpit kaniya. Maayong gabi mga ka-Francel. It's Sunday evening. Praised be Jesus and Mary. Kumusta man ang inyong weekends? O kumusta po ang pagbisita sa ato ang mga simbahan? Kumusta ang paggamit sa ato ang salmo? I hope nga naangayan sa inyong katilingban kung asa mo naga-serve. Tighimo na pong salmo, muning nag-post na po ko para sa inyong tanan, para naatay magamit para sa ato ang pag-serve sa mga katilingban o sa mga parokya na ato ang ginasirbihan. Magbasa tag mga comments mga ka-Francel. Gikan kang Ma'am Julie Garcia, ana siya, just viewed this with your God-given talents, continue to be a blessing to everyone. Daghan kaayong salamat, Ma'am Julie. Para sa kasayuran sa tanan, si Ma'am Julie, isa sa mga sponsor nato diri sa 2Gen Music Channel. Bago lang ko nag-ilis o mixer. Si Ma'am Julie ang isa sa ato ang mga sponsors diri. Daghan kayong salamat Ma'am Julie sa pagsuporta sa ato ang channel ug sa pagsuporta nimo sa ako ang talent. Si Ma'am Marife Ladion, si Ma'am Marife wa gini absent. Wow, salamat bro sa imong nindot nga tuno sa salmo. Daghan pug kayong salamat Ma'am Marife Ladion sa kanunay nimo nga pagsunod sa ato ang salmo kada semana gyud. Ug Ma'am Marife, nakitaan po na ko imong mga post, padayon sa imong pag-post, padayon sa imong paghimo og mga salmo, and congratulations kinaana kay kauban karon nga nagaduyog, naga-accompany sa imuha. Mga bata pa gyud kayo, mo nay nindot kayo nga ato ang matrain nga magkanta sa simbahan, nga maduol sa simbahan ang mga bata. Napog ko'y mga estudyante, nasa mga 18 kay estudyante nako sa diri sa mo ang lokal. Tanan nga estudyante nako sa simbahan gyud nako ginapa-serve. Ako ang ginatudlo sa ila pang simbahan gyud nga mga kanta. Kaluoy sa Dios, nagakuha na sila karon, nagaplay na sila sa simbahan, isig simbahan nga ilahang kung asa sila sakop. Si Sir Lito de la Torre, pag-post sa imong -1 para karon Domingo nga salmo. Okay, yes sir, kada Sabado, kada Sunday o kada himo nato sa tuang salmo na ana gyud ni pakapin nga -1. Ma'am Nida Umak Durias, ana siya, good evening. Walay katapusan gyud ang akong pasalamat kanimo sa kanunay nga paghatag sa tono sa salmo matag Domingo. Pwede ba kahako kapangayo og salmo nga tono para sa amo ang umaabot nga piyesta pohon sa among parokya sa November pohon. Among patron kay Birhen sa Medalya Milagrosa. Ngayon takudaan sa salmo. Salamat daan. Okay, Ma'am Nida Umak Dorias, granted ning imuhang request ma'am, ato aning himuon. Daw dili siguro nako mahimo karon nga week ma'am, pero paningkamutan ako ni nga next week mahimo na nako ni murag November 27 ata to ang fiesta nila ni Ma'am Nida Umak. Tanahon pa nako ang salmo para aning bulan November. Tanahon pa nako. Okay, daghan kay salamat Ma'am Nida, daghan salamat sa imong pagsalig sa Francel YouTube channel. Si Ma'am Arsenia Enriquez, morning sir, makanta unta nimo ang Sabado nga salmo. Pwede sir? Yes ma'am, nahatag nato ni kang Ma'am Arsenia Enriquez. Kumusta Ma'am Arsenia? Imo habang na nagamit ang salmo nga ato ang gipost, murag wala akong nakabalita. Kay daghan kayong salamat ma'am. Granted ni request ni Ma'am Arsenia Enriquez. Wagas team official, mana siya kanus daw ang schedule nato sa YouTube live. Wala pa tayo YouTube live. Ang ako ang plano sa Zoom sa ta, no? Magkita-kita ta sa Zoom para sa ato ang murag acquaintance, para magkailhanay-ilhanay ta ng mga
sani nagasunod, naga-follow diri sa Francel YouTube channel. Natay acquaintance through Zoom. At ang ilang ninyong mga announcement na ko i-post lang nako diri sa Francel YouTube channel. Ug ingon pod ang si Wagas Team Official ang kuan daw chords butangan daw og chords ang para September 20 nga salmo. Yes ma'am ug sir, ato aning butangan. Kaning Wagas Team Official kuan sila. Murag mag-asawa. Mga asawa sila. Okay. Daghan kay salamat Wagas Team Official. Sir Lito de la Torre, pag-post sa imong -1 para karon Domingo nga salmo. Okay. Man ako nagbasa di ay. Si Sir Jimmy Meot, maayong gabi Brad. Nindot na po imong salmo karong Domingo ha. Okay, daghan kayong salamat Sir Jimmy. Nakaangay ka sa mo ko ang salmo karong simana ha. Mayon ta Sir Jimmy nga makapadayon ka sa pagpaminaw o pagsunod sa Francel YouTube channel. Mario Bersamin, thanks po. Ganda ng mga tono po. Daghan po kayong salamat Sir Mario Bersamin. Si Sir Mario murag bag-o ni sa to ang channel. Welcome sa to ang Francel YouTube channel, Sir Mario Bersamin. Mayon ta og mahimong sani mapadayuno ng imong pagsunod sa to ang channel. Sir Lito de la Torre, salamat kayo sir sa imong salmo nga tono. Nagamit jud nako sir. Daghan kayong salamat sir. Yes sir. Daghan kayong salamat Sir Lito de la Torre. Daghan salamat sa imong pagsalig. Okay, Ma'am Cristeta Serojejos, thank you for posting the psalm for Sunday the 13th. Always expecting and waiting for your psalm every week. Daghan kayong salamat po Ma'am Cristeta Serojejos. Daghan salamat sa imong pagsalig. Daghan salamat sa imong paghulat sa ato ang salmo kada semana. Okay mga ka-Francel, karon nga semana mag-post pug ko og ato nag-request sa ako og November 17. Wala ko nakakuan kinsa tong wala na ako na-apil og print. November 17 nga salmo ato anang i-post, November 17, I mean September 17. Sorry. September 17 ay nag-request ato ako anang i-post sa murag Huwebes na siya nga adlaw. Basin ugma ma-post na ako na siya kung kinsa man tong nag-request, paki-comment lang. Then mag-post po ko diri og pahibalo sa to ang tanan nga natay himuon nga Zoom, no? Ako nang ibutang lang diri, ako lang i-post murag Zoom meeting, murag acquaintance nato para magkailhan na itang tanan og that time magkahatagay po sa siguro idea o first level unsa na to paghimo sa atong mga salmo. Kuan lang ta kanang mag-share lang ta og mga ideas, no? I-post lang nako diri unsa mga schedule og siguro ako apong pangayoon ang inyong mga number, no? Kay para didto nako i-post mga number or kanang sana Facebook account para didto nako i-share ang link sa ato ang Zoom meeting. Okay? So daghan kayong salamat sa inyong kanunay nga pagsunod sa Francel YouTube channel. Till next week, kadtong mga wala pa naka-subscribe, wala pa naka-hit sa to ang notification bell, paki-hit ang subscribe ug notification bell para ma-update mo sa to ang mga video. Labi na tong sige nagbisita pero wala pa gihapon nag-subscribe, paki-subscribe po para mahibalaan nato. Then paki-comment unsa inyong mga request sa makaya lang nato. Okay, so daghan kayong salamat mga ka-Francel. God bless us all.
ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Dako ang Ginoo ug angay gayud siyang daygon, ang iyang kadako dili matukim. Hadol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Ang Ginoo maayog maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Hadol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo hadol sa tanan nga nagsangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Hadol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Hadol